What's up mga papi? Bali, karong adlaw another kabuang na pod. Tsunami special guest karon si DJ Yamstone. Ay sa mga papi. Ay sa mga subscriber ni Tibbs. Subscribe mo ha. Bali mga papi, magbuhat mi karon og What's on the Box challenge. Kay ibutang diri nga usa ka bagay kung halimbawa kinsa makatanda, siya ay magbuhat kung unsay buhaton niya sa katong yan kauban. Game. Oh, wala ito na, ito rin. Tiniber. Manika ni siya, manika. Ano lang di mo? Ano lang? Oo. Salukan niyo. Asa habang gana nagakuot ka ana. Dapat dili mahulog ha. Makana sa. Ayaw na, sige pwede na. Basta na kapitan. Dayon, para makabalos. Kuya Bano. No, mamaw siyang kulpis. Sabi bato niya. Sabi bato niya sa nakol. Bali, kani siya Yams. Ana lang dito sa imong sakwan, ana lang imo. Ana lang imo, murag nagkatakin lang. Sa lo. Pulis sa diya sakwan. Sa'yo maingon ni mo, Kol? Kaduwa na akong heart. Dili. Akatong sa may sa lutuanan gani. Kantong sa map ni, sa map. Wala ba ang kulpis na naman? Woo! Ano yata ka corona? May halo! Inayan na. Inayan na niyo para di mabigla ba? Inayan na niyo. Go! Gana? Mantika? Asiti ni ba? Asiti no. Mantika ay asiti lagi ni Oswell. Wala na, mama. Sa kaya kung di ko na ni kayang sa usa ni. Bitaw no kaysa kunita nimo ni, no? Kusi sa Tangan na nato cross ang imong agtang ana. Kaysa kunit ipagunit na ko siya imong antod sa mo nang kuan, di ba? Ngano cross gamay king cross drawing ang simbahan. Sorry kaya. Tingin ko ano. Ano? Kape ko. Para dili ni mo gunitan. Ayos. Akatong sa kahoy-kahoy nga tulan. Dili. Kahoy nga tulan. Pwede, fine tray. Oh, wala na, nakabalos. Fine tray. Pras man. Prasa siya. Dili, kasong sa ano na, sa tayo Christmas tree. Iputol lang. Christmas tree na. Balos ko, ano sa may mahayaan ako? Kalumot ka na kalumot. Wala na, mapait. Sabay nga ni mo, kulpotan yung kalaban. Ayos Roy. Nanay ko kayo niya. Ikaw, Kol, sige. Sige ko na napuruan ka ko. Kulot to ka ang pano. Napkin? Gago, tubig ka mong ibutangan na. Tubig ka mong ibutangan na, gaso. Asa
Tanaw mo na, bumper tanaw mo. Ayan! Sorry, bumper! Gas! Dili na masustoy! Di ba sakto man eh? Sa kamot na lang. Dali, butang na, iipit dali oh. Iipit. Gas. Pilit mo na. Sigbaw ni Taikol. Dili tubig ang Wala ni nagamit ko eh. Bago na ba? Ah. Oh, tina. Ingon siya ko pina. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ako nakataga. Oh, tina. Pinulita niya ako, no? Kwa! Handog siyang kuwan. Dali, sinay. Dito na ko gano'n. Ay, dalawa na siyang Laino. Ay, pero ano siya mong tao, di ba? Ay, lingon. Ay, Uno ko, tina. Ano ko? Gani ko, gani kikal consequence. tama na. Kuwaan. Kwa, kol. Asa kas, ikaw mo ko siyang sukwa. Yatag na ako sa imo, ha? Quincy. Ibulsa ni mo na. Yung, alaga, gunitan na ni mo. Kaya ni mo, gunitan na ni mo. Bursa na lang. Wasay, butas ko bursa. Dali. Dawatan na, butang na, dawatan mo. Dali, kamot po din dawan. Dude, ano ba ito? Ah, dalawa na sila. Gago, buhay mo na ba? Ah, murag kain yun kayo, ano? Hop, kamot lang kami doon, kamot lang. Kamot lang. Go, gunitan na yan, pa. Gunitan. Nasa sulod na lang, sulod. Last type. Kasi nauna. Sabay? Dungan. Thai, it's a Thai. Wala di ka kukot yung kulti mong mo. Ewan ko na kol, basig sa naungan niya mo kol. Yung kao. Hindi nila nga ano lang. Ay! Butan kasi kultiv sa pero sa to harsh kayo ni. Natok ang baby. Wala, namata na ng baby. Wala natin na para dili. Apoy kay gunit. Ang gabi. Tayo ni sa rabbit. Oh, wala na. Mayo kay siyang kultivs. Kado pa kayo siya. Beche, man ginakaw na nakol. Vegetarian ang ano, shit sa... Hindi ka niya, saan ba kayo tayo sa rabbit? Ah, kol. Alam mo kung balo ni rabbit dyan. Alam mo na. Sound ka nato niyo. Dito mo lang. Salo na lang. No, sabay. Nato na lang yung parusa. Ulat sa oro to na to. Ulat sa 5 minutes. ay. Roman kwan. Tagna ko.
Dili. Tayo ni sa ko sa iro. Ay, iro. Ay, iro. Guritan yan. Ayaw dia magsusunod. Abang sabon. Ay, sabon. Ano dito pilit-pilit to. Oga pa. Dapat to. Biton. Kaya sabon po eh. Balos, Nicole. Ay, tatagalan ako na. Ay, magkata mo. Outro pa. Sa'yo may ingon ni Makol. Sakit ako ba? Sorry kay ko lang, gosh. Salamat kayo sa cooperation, Col. You the best. You're the best. Ay, si Mutagago. Tayo gani. Ilang baluarte. Home court advantage. Subscribe mo sa page na ni ang Call Kids o sa akong YouTube channel Yamstone Entertainment. Mora ni karong adlaw ang among nabuhat nga kabuangan guys. Dapat unta nalingaw po sa among nabuhat. Kung bago pa kayo sa channel na to, subscribe nyo ang channel na to. Thank you!